Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Hinayaon ikaw o Ginoo. Mao kini ang talaan sa kagikan ni Hesukristo kaliwat ni David nga kaliwat ni Abraham. Si Abraham mao ang amahan ni Isaac, si Isaac amahan ni Jacob, si Jacob amahan ni Juda ug sa iyang mga igsuon. Si Juda mao ang amahan ni Fares ug ni Sara, si Tamar ang ilang inahan. Si Fares maoy amahan ni Esrom, si Esrom amahan ni Aram, si Aram mao ang amahan ni Aminadab, si Aminadab maoy amahan ni Naason, si Naason amahan ni Salmon, si Salmon mao ang amahan ni Buos, si Rahab ang iyang inahan. Si Buos maoy amahan ni Obed, si Ruth mao ang iyang inahan. Si Obed amahan ni Isay ug si Isay mao ang amahan ni Hari David. Si Hari David mao ang amahan ni Solomon, ang iyang inahan asawa kaniadto ni Urias. Si Solomon maoy amahan ni Roboam, si Roboam amahan ni Abias, si Abias mao ang amahan ni Asa, si Asa maoy amahan ni Hosafat, si Hosafat mao ang amahan ni Huram, si Huram amahan ni Usiyas, si Usiyas maoy amahan ni Hutam, si Hutam mao ang amahan ni Akas, si Akas amahan ni Ezekias, si Ezekias maoy amahan ni Manases, si Manases mao ang amahan ni Amon, si Amon amahan ni Hosias, si Hosias mao'y amahan ni Heconias ug sa iyang mga igsuon. Niadtong panahona nabihag ang mga Israelita ngadto sa Babylonia. Human mabihag ang mga Israelita, si Heconias nanganak kang Salatiel, si Salatiel mao ang amahan ni Zorobabel, si Zorobabel mao'y amahan ni Abiud, si Abiud mao'y amahan ni Eliakim, si Eliakim mao ang amahan ni Asor, si Asor mao'y amahan ni Sadok, si Sadok mao'y amahan ni Akim, si Akim mao'y amahan ni Eliud, si Eliud mao ang amahan ni Eliasar, si Eliasar mao'y amahan ni Matan, si Matan mao'y amahan ni Jacob, si Jacob mao ang amahan ni Jose, ang bana ni Maria nga mao'y inahan ni Jesus nga ginganlag Mesiyas. Busa may napulog upat kakaliwatan gikan kang Abraham hangtod ni Hari David, og napulog upat kakaliwatan gikan ni David hangtod sa panahon sa pagkabihag sa mga Israelita, og laing napulog upat kakaliwatan gikan sa pagkabihag hangtod nga nataw ang Mesiyas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Si Abraham mao ang pinili nga tao sa Ginoo og nahimong amahan sa pagtuo. Nibunga siya sa usa ka hari nga gamhanan kaayo human sa mga 14 napulog upat ka generations. Nibunga siya og usa ka banggiitang hari niya buutan sad nga mao si Hari David. Unya paghuman ni Hari David, nagbinuang ang mga kaliwat ni David gikan ni Solomon, nabihag sila sa ilang mga kaaway, naulipon na sila sa kaaway, o pagkabihag na nila miabot dayon
ang Mesiyas nga maoy mo pagawas og muluwas sa tanang mga binilanggo og mga binihag. So timing kayo, no? Mao ni ang kaliwatan. Sa unang pagbasa, gihisgutan nga ang Huda, usa sa mga 12 ka anak ni Jacob nga mao ang naglangkob sa katawhan sa Israel, gisaaran nga anha niya magikan ang hari nga di na gyud matapos. Ang gingharian ni Hari David natapos man to kay nabihag man sila. Ang kaning bag-ong hari nga kaliwat ni David di na matapos ang iyang gingharian. Mao na si Hesukristo. Niya ang mamimbro aning maong gingharian mahimo saad nga dili matapos, magpadayon ngadto sa langit. Niya mao na ni ang atong simbahan nga Katoliko. Masubay nato ang simbahang Katoliko gikan ni Abraham hangtod gyud karon. Kita ra sa tanang relihiyon sa tibuok kalibutan nga historically, biblically, theologically, philosophically, archaeologically nga makasubay niini. Unang ay na lang mo pagduda. Nya kanus amang ka mahimong membro niining maong kaliwatan, kining maong bag-ong gingharian, bag-ong simbahan nga gitukod ni Kristo. Kanus aman? Kanus ata ba mahimong sakop? Para karon ba nanimba na mo? Kanus aman ang mahitabo? Inigbunyag. Inigbunyag nato mahimo dayon tang sakop. Mao bitaw nga ang role sa atong simbahan, ang bata bunyagan gyud sa labing daling panahon as soon as possible inig humag panganak. Dili kay huwaton usa nga mudako ang baboy, huwaton usa nga naay budget para sa kaon og inom o kanang pabidyo-bidyo. Dili na kay dili na makapa Kristiyano, dili na makapahimong anak sa Dios, makapamimbro sa simbahan. Sa imong anak ang makapamimbro ang pagpabunyag. Di na kinahanglang mo gastog dako, taga-ila gamay sa dampari. O kinsa dinhi ang kinsa dinhi mga ginikanan nga nakatuman aning maong mando sa simbahan nga inikataos bata bunyagan gidayon as soon as possible. Ta sa kamot. Labing dugay 1 month gikas pagkatao. 1 month. Ay, jutayar. Ang uban magsigig huwat mo na usahay dinhi, usa nakatuig ang bata, usa nakatuig og tunga, nya magsigig anak, kusog na kay mulugnot ang bata, porti pag yung sabaa, manghapak pag uspari, inigana sa kanang kuano, kana igilog. Mana ba? Nako na, nayawaan. Dili tungod kay nayawaan siya, kana bang gihasulan siya ba? Kamao namang mulugnot. Dili pareha antong usa pa lang kabuan, 2 kabuan, matug raman to. Gamay man kayo. Nya sag mo tingog sad, gamay kay tingog, usa sa nimo kahapak, makuyapan ra sa dayon. Ari mas dako kayo sa tag 3 years old na mo dagan-dagan, alisa dong kay hilugan sa tika, dagan usa ngadto. Ayaw angan-angana. Nakaron unsa may mahitabo inig humagbunyag nato, musod nato ang Espiritu Santo kay maunay timaan nga kita anak sa Dios, templo sa Dios, kauban na ni Kristo. Musod siya nato. Ikaw niya pa din mabuutan na taanayo, mabuutan na tagmaayo. Oh, mabuutan na kita. Ana, giling nga imong tupad. Ing na buutan na ka. Ikaw no, lingi ako no, inabuotan na kakayo. Oh, nabuangon lang yapon. Ikaw, unsa may kapuslanas bunyag, na membro na ta sa gingharian sa Dios. Unya, unsa may kapuslanan? Aw sama sad sa nahitabo, panahon ni Abraham, panahon ni David. Naagya po yung mga buangon niyang mga kaliwat. Nga naman, tungod kay sa dakong gugma sa Dios, gitagaan taniyag kagawasan. Kita'y magbuot kung mupuyo bata sumala sa gisugo
o musupak bata sa mga sugo. Ato na. Ato bang usik-usikan ang grasya sa kabalaan, pinaagi sa pagsigig pakasala, o ato ba ning palambuon, pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon, aron dili makasala? Ikaduhang lingi. Ingnaon sa man, ang imong grasya nilambo o giusik-usikan. Ingnaon sa man ka, nag-usik-usik o ni palambo. Importante na nga ma-check up. Kaya naaraban nato, ang atong tanaw sa kalambuan, basta successful sa pag-eskwela, honor pagyod, nindot og trabaho, milambo ng kinabuhi, gikas pagkapobre, karon milyonaryo na. Pero ayaw na lang sa naghilabti ang akong mga bisyo, pader. Natural raman na, tao raman ta. Moabot yung panahon nga mabihag sa kasyawa. Kanang atong mga sala, ning atong mga bisyo, di gina nato suportahan. Ngano man, maunay makapabihag nato ngadto sa gahom sa yawa. Ang bagong Babylonia, mauna ang kalibutan nga naay sala. Ang kalibutan sa sala. Muna ningos Kristo, conquer the world. Buntuga ang kalibutan. Ayaw pagtuo nga mulambo kaning kalibutan, mahimo na kang bilyonaryo, trilyonaryo, nga malambuon ka, malangit na ka. Di na kabayad og langit ang atong pagpuyo sa kinabuhi nga tininuod. Mao na si Kristo, siya ang bagong hari, kay gikan sa iyang pagkatao hangtod siya namatay, wa gid siya kasa. Model natong tanan nga pwede na gid tang dili makasala ining kalibutana. Nya ang unang makapapa sa sala, malimpyo gid ta ang bunyag. Nabitay uban maghilak-hilak pa kay guol kay sila nga ang ilang bata namatay. Batanon pa kaayong namatay ang bata. Hilak yun. Nya nabunyagan na ni, wala pa mabunyagi. Nya kamo nakasal na mo sa wap asad. Nako may rasang namatay kita joke. Anamang nagpuyo-puyo. Nya pinangga kinila ilang bata anang gastuan yung maayo. Pero sila wa nila panggaa ang ilang mga kasing-kasing o ang ilang kalag nga naglunang sa sala. Magpabunyag din pinangga kay bata, turban-turbanan pa, ana ang yumayo na pay mga kanang nindot kay nga mga dekorasyon nya magkanang maghimo din sila kanang unsay tawag party kay nabunyagan ang bata, pero ang nagkugos-kugos sa bata way mga kasal. Ang sakramento maunay gihatag sa Ginoo. Ang bunyag maunay number 1 nga sakrament para maka-avail ta sa ubang mga sakramento. Gitawag nagyawi sa tanang sakramento. Pabunyag dayon. Nga indong humagbunyag, sunda dayon ang gisugo sa Ginoo. Ayaw sunda ang gisugo sa demonyo. Ug mao na nay makapahimo natong buutan at tubangan sa Ginoo. Sa maani pananglitan aning atong gibuhat karong misa de Gallo. Nganong nanimba man mo karon? Kinsay nanimba dinhi kay gustong musunod sa Ginoo og sa mahal nga Birhen Maria. Tasa kamot. Kanang imong tumong ni simba ka kay musunod ka sa kinabuhi ni Hesus og ni Maria. Tasa kamot. Kusga taasa. So kanang wa mo pataas, mga demonyo ang inyong gisunod. Unsa may mga demonyo, musimba ko aron na ako'y blessing. Musimba ko aron tagaan kog maing panglawas. Musimba ko para successful ang akong sunod na kaning tuig. Musimba ko aron di ko masakit. Mao na mga mapahimuslanon. May pagmoingon mo, musimba ko kay mo palit kog ikhak. Musimba ko aron mo palit kog slat. Musimba ko kay mo palit ko og amuhalad ko og sa ito nitawagan gratitude and petitions. Musimba ko aron biyaan ko na ning akong sala sa pagkadao, sa pagkamaterialistic,
sa pagkamalaw-ayon, sa pagkabakakon, sa pagkatig pakaaron ingnon, magpakaaron ingnon nga babae bisag laki, magpakaaron ingnon nga lalaki bisag babae, magpakaaron ingnon nga minyo bisag pare. Inana ba? Ato na ning biyaan, mao na hinungdang ni simba ta para malig-on ta. Ana unta. Tagaan ta mong second chance. Kinsay gusto ninyo dinhi nga maliwat ni Hesus og ni Maria? Gusto ba nga maliwat ni Hesus og ni Maria? Ta sa kamot. Arang-arang kay daghan na. Kamong wa mo pataas, mga buangon mo ha. Sige, manindog na ta.